Mayong buntag mo niya. Part 2 sa atong vlogs nga perting bahawa atong Disyembre pa in taon ni. Ug naabot ang kita diring napita sa SMJ Mall. Abot kita mi diri nga safe and sound. Salamat kaayo Paul. Thank you, good Lord. Sige, lakaw lang gyud lakaw kay na amo adjong kuan ani kaning goal Is ma-achieve na mo ang 10,000 steps a day pero chara na. So ayaw mo kalipong ha kay magsige lang jud lakaw ani, lakaw diri lakaw dito hangtod maabot og Japan third floor. Usa sa amo ang purpose nga ni ari diri is tanaw sad mi kay mao ni hype ron ato nga time atong December man ni hype ngano adto aning bag-ong SM lakaw lang gyud lakaw tanaw sad kay unuhay anya mga gwapang mga jumega si Apple ug si Ading kaw na po sige lakaw lang gyud. Actually, ulaw jud kay ni mag-vlog no pero yata ato lang yung i-try kung unsa jud naong nato mag-vlog. Nya atong ipa-side view kay makita ang kagwapa ingon akong mama. Tudlo. Mao ni siya day akong nakit-an sa TikTok nga Flight of Cranes. Sabakan nga iro. Basta katong crane akong imo nung mahuman ni kay maka-wish ambot mauban na basta murag mautok kung hinumduman. Nya tara Flight of Cranes upper ground sakgi. Lakaw na girl. Naguna akong mega nga gwapa nga si Gladys Pepito. Nya ganat. Saan siya paglakaw day? Tanaw day. Sige. Nya happy ko no happy smile tuyok. Murag na lipong siya da. Sige, padayon. Gi. Padayon, uy. Ay, ingana ko katapulan. Diha ako tubang ako ang strength sa akong tuhod nya naugta. Di ba? Vlog, bahalag makabangga tarihag afam. Basta kay padayon sa vlog. Karon laka na pod. Mao rin nga among financer, ang pinakagwapa nga babae sa tibuok kalibutan atong expert sa karsada.